Good evening! Good evening, ma'am. Shout out na. Ma'am, ano na ma'am? Tanday, salamat din. Dito na kami na. Salamat din. Naman ka paligo. Kata. Balikon talaga ang mga dala. Dito na kami, sir, mano, sir. So yun mga ulat, tapos naging lang amon nga island hopping. Island hopping. Bali mapuli na kami. Salamat din kila Joshua kag si Inday sa ilang pag-guide sa amon, pakadto sa amon nga kalantuan. So yan. Abot ang naman mang tumaybang kami naman. Dabi suga na bibigo na go na. I-pounds mama. Talaga i-pounds mama. Lapyo ng tanan. Thank you gaya. Para. Papangita ka, crab. Okay na, crab. Grabe mo lang siya. Ano color? White? Wala ka. Even if the sun feels a shame, Crab! Crab pa? Doon buhi ka sa crab ba? Mara? Papibita ka pa. Isa lang ang hila. It's okay. Dito ha? Pidita ka. Paalas lang kung gasig ka man. Hindi makuha ko. Hindi mo na bibi mag-get bibi. Plus sabi na. Sige. Ay, thank you tay. Sige tay ah. Ito pa oh. Boss, balik naman kami ah. Grabe yan. Patan na yun. May duty boss man? Mama di, kami Jay. So yan. Tapos naman. Ay, may laman to din. Bumba tay. Salamat din sa ilaliwat no. Kabay pa maghahalong na sila sa adlaw-adlaw nila kapag kubra. No? Salamat. Sa di ano gani nga barangay Salamat Lapas. Barangay Lapas. Barangay Lapas din sa Gimaras no. Sige. Hello, Bilak. ma'am. Salamat! Papuli kami halin sa Taklong Island Resort. Bali start kami nagabot diri sa sa port ang 4 PM. Sa buong 8 PM na dumudamo Japon ang mga gapila nga mga salakyan no. Much better gid nga siguro nga kumagadto kamo diri ilabi na gid nga Sunday nga adlaw. Mas mayong mag-commute na lang no. Eh grabe gid ang pilaya sa Subong. Para makita niyo. Grabe nga pilay. Or hasta 8 PM na Subong ari mga kami Japon. Balik wala ka barko ang kuwasang mga salakyan patabok pa Iloilo. Hindi ko ba rin sila Ay, si Papa. Manong sakay na tama ko na to. Shout out kay Manong daw. Good evening! Good evening, ma'am. Shout out na. Boss! Huwag mo pang! First time na nga natapos sa kabuhita. Nayawan sila sa aton sa pasulod. So yan ang mga lot, makapuli. Kimata almost 5 hours kami nagtinir-tinir. Hindi ka mapuli kasi. Sa haro kami. Oo. Asin. Shout out lang sila. Shout out sa security guard na din. Isa followers naman na nakakakilala sa aton. So yun, good vibes.